Nasayod ka ba? Nga adunay suba sa kalibutan nga init kaayo na kung mahulog ka, siguradong mamatay ka? Matao man o hayop, delikado nga mahulog sa giilang world's hottest river. Kung asa kini, tara, atong lantawon. Dinhi sa Central Peruvian Amazon nahimutang ang gitawag og the Boiling River sa tibuok kalibutan. Sa entrada sa sapa, ang temperatura sa tubig niini bugnaw pa. Anaa kini sa 27 degrees Celsius. Apan samtang magkalayo ang inyong biyahe, magkainit na sab ang tubig hangtod nga moabot na kini sa 93 degrees Celsius. Sa sobra kainit sa tubig, makita ang pagbukal-bukal niini, gani dunay mga hayop nga diretsyong namatay human mahulog dinhi. Kung imong itusno ang imong kamot sa tubig, makaangkon ka og 3rd degree burn. Mahimo sab ka nga makatimpla og kape or tsaa, makaluto og itlog, og magpaduol ka. Posibleng makuyapan ka sa sobra kainit tungod sa grabing steam. Nasuta sa pagtuon nga non-volcanic ang maong suba nga may kitas-on nga 5.5 miles, hilapdon nga 80 feet og kalawmon nga 16 feet. Bisan ang mga locals nga nagpuyo duol sa Mayantuyako nga nagsilbing tour guide, mubati gihapon og kahadlok panahon nga duna sila'y pasakyon sa ilang sakyanan nga mga turista nga buot mo explore sa maong dapit. Ang gitawag nga Mystical River nagpabiling tanghaga sa mga turista ug mga siyentipiko. Apan hangtod nga may igong tubag kung asa gikan ang pagbukal sa tubig, nagpabilin kini nga mahimong misteryo ug atraksyon sa nasod sa Peru. Hangtod sa sunod semana, alang sa lain na sad natong edisyon, kini na lamang si Marvin Gilig, nagatuo susama ni Blaise Pascal, nga mas maayo nga aduna kitay hustong kahibalo sa tanang mga butang kaysa nagatutok lamang kita sa usa ka butang.